ihahandog ng nagawat sa sunset. Imol? Jawa na di hagkoan. Saning sit na. Ala di na lagi makita adlaw sa akong cellphone. Wait po to ba, Mer? Huwag ko kita sa adlaw. Tuara di ay. Asa kumatok? Wait, Mayora, guys, artist. Hi guys! Artista. Maria. Maria. Mini bata of the year. Sa mudang, sa mudang. Nami sa pilar. Kasi nga anda ni istaka. Padaplin, padaplin. Padaplin, be. Diharay. Yan. Da nag-prenup si Aisa, koan mayor. Agizahang Pares naligo pa. Isang prenup, agizahang Pares kay naligo pa. Dua biga artista ni mayor. Awas ako lumo. Sabi ko na alay. Kalay. Awas ako lumo di habe. Masa mana video na? Picture. Sa. Guys, Stol. ano naman ay? Ay, naku. Ano pala do? Grabe, artista oh. Atro.